Nutuo ba mo kang Jesus? Oo, okay. Dibuto gud mi pader. Nutuo gyud mi kang Jesus. Kung sa atong pagtuo kang Jesus mga igsuon, ang dakong question, nagpamatuod ba ta kang Jesus? Are we witnesses of Christ? Kita ba mga saksi ni Kristo? Kana ang usa ka nindot nga pamalandungan nato tungod kay ang atong pagtuo kinahanglan gayud adunay reason. Ug usa sa mga reasons niini nga natay pagtuo sa Ginoo aron kita magpamatuod kaniya nga atong gituohan. So, kana atong mahimo kung kining atong pagtuo, atong puy-an ug atong ipaambit ngadto sa uban. Diha makita nato ang tinuod nga pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong pagbasa mga igsoon nagapadayon diha gayud sa pagpahayag ni Kristo, no? Sumpay lang gyapon ni sa gahapon nga ebanghelyo ug katong niadtong panahon nga diin nig-ayo siya usa ka masakiton ngadto sa linaw sa Siloe. Ug diha makita nato nga si Jesus gayud nagpahayag sa iyang kaugalingon sa sa kamaturan sa iyang pagkasiya nga siya una pinadala sa Dios, siya ang manluluwas, ikaduha nga siya anak sa Dios, ug sa ikatulo nga siya og ang amahan nga may nagpadala kaniya gayud no hiusa kay siya nagabuhat man sa kabubuton sa amahan. Kanang maong kamatuuran nga igsuon gusto sa mga Hudyo nga hatagan og saksi, hatagan og pagpamatuod. Ug mingon si Jesus dinhi, nanay nagpamatuod ni ana. Kinsa man si Juan ang nagpamatuod ni ana. Kung gusto man magsaksi, tanawa daw unsa ang inyong kalipay sa pag-abot ni Juan. Ug si Juan mismo mo mamay nag-ingon nga kini siya ang Mesiyas, ang umaabot nga gipadala sa Dios. Pero wa sila motuo kang Juan. Mao nga wala sila makakita sa kamatuuran. Ang pag-mention ni Kristo nini dili para siyang kaugalingon. Wala siya mahadlok nga daw naa siya sa korte nga gitaral ug maingon ang judge kaniya kinsa may imong testigo. Pero mingon siya, naapay ni testigo kanako nga mao ang nagpadala kanako. Ang amahan mismo may ni testigo kanako. So, kung atong reviewon mga isundakhan, mga higayon nga ang amahan ni testigo gayod sa iyang anak. Sa panahon sa iyang bunyag, ang tingog sa amahan, aduna, diha sa transfiguration, na dungog usab sa tulo ka apostoles ang tingog sa amahan, diha sa iyang crucifixion sa pagka-alas 3, no? Nga namatay na siya, ningit-ngit ang kalibutan, nagisi ang tabil sa templo, unya adunay pag-uyog sa maong kalibutan. Mga manifestation kini, mga igsuon, nga ang amahan nakikiusa sa iyang anak nga mao si Jesucristo. Apan lagi, bisag unsa nagpungasi na ang pagpamatuod ni ana, kung ang isyo nagapabilin, wa gyoy igong kamatuoran, wa gyoy igong saksi. Ug unsa man ang isyo nga atong nadungog sa unang pagbasa, nga nasinati na ni Moises sa Daang Testamento pa, ang kagahi ug ulo. Mingon diha sa atong unang pagbasa, gipadali ni Yahweh si Moises ug kanaog na dito ngano man tanawa ang imong mga tao, tanawa ang imong mga gidala, no, tanawa ra tuan na pod, nagpariwara na pod ngadto sa laing Dios. Pastilan kagahig ulo kining mga tawhana
Gani mga igsoon kung imong basahon ang panaw nila sa kamingawan uban ni Moises nay panahon nga hapit na mo surrender ang Ginoo mingon nga pabatyon ko na lang ning mga tawhanan ni mangita na lang kog lain nga tribo nga akong tagong ako. Hapit na mo surrender sa unsa sa kagahig ulo. Nani kini ang atong pamalandungan. No? Maingon man dayo ng mga gahig ulo, nabaday humok ulo pa der. Gahi magyun ang ulo nato. Mao lagi. Mao na mga kaisunan nga siguro ato ning pamalandungan. Kay ang pagkatinuod nga kung kita sumusunod ni Kristo, mga saksi ni Kristo, mga tumutuo ni Kristo, ang atong ulo humok. Ang atong ulo humok nga musunod sa kabubuton sa amahan. Man, kana karon mga igsoon ang pinakalisod usahay kay gani no ato makita sa atong parokya no nga makaingong gyud ta nga usahay gyud masinati nato ang kining kagahi ug ulo nato. Masinati nato ang kining paghimo nato sa atong kaugalingon nga usahay dili kita musunod sa mga giya, sa mga pamaagi nga gipahigayo nato aron unta kita magkahiusa. Bisag mga center organization magbuot, bisan og mga ministriya magbuot og ila. Usahay mga igsuon kana ang kalisdanan sa atong parokya, no? Because sometimes it goes against what we want and what we desire. O tanawa, usa nay nangahitabo karon sa atong simbahan. Na mayong kita, no? Tanan kita nagaingon, kita nagatuo nga kita matuod nga simbahan o ang Santo Papa may pinili ni Jesus nga may mulit sa tanawa rin kagahig ulo nato, no? Nga naidireksyon nga may kitag sinudo ay sus ang uban mingon dili na sinudo ay pag natay lain dinhi. Diha sa parokya mingon ta nga sige inganion nato ha. O pader pagabot nimo sa ubos nagbuot naghimog ilang kaugalingong world. Pagkalisod mga igsuon ang pagpamatuod kayo ng Kristo. Mao na nga usa kini ka challenge ka nating tanan. Dinhi nato makita mga igsuon nga kung ang atong pagkagahig ulo makanunayon samtang ang atong ulo gahi pa gikinahanglan nato ng tawhana na si San Jose nganuman kay kung mangita kag tao nga humok og ulo diha sa Ginoo kana siya. Ipakita niya ang kahumok sa iyang ulo, pinagiuna sa tanan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ikaduha sa pagpaubos ug paglihok sa hilom aron matuman ang kabubuton sa Dios bisan nagnasakripisyo sa iyang kaugalingon. Mauna nga diha siguro nato kini pamalandungan ang atong mga pagbasa karon. Kay lagi dili lalim tinuod nga kung dili na usahay mo igo sa atong hunahuna o pagbati ang mga pamaagi, ang kabubuton sa Dios, ang mga giya sa atong simbahan, sa atong parokya, sa atong mga lideres, usahay lami nagyud kaayo nga magbuot-buot kita. Diha nato pangayoon ang panabang ni San Jose. San Jose, tabangi kami sa mga panahon nga unta lami kayo pagahion ang among ulo. Bisa na o kami
dili mahimong mga saksi magpamatuod sa among pagkasumusunod ni Kristo. Ikaw, ang among spiritual father, pangandoy nimo nga kami mahisuod sa imong anak. Tudloi kami sa imong mga hiyas, sa pagkamapabsanon, sa pagkamasunuron, ug sa pag-abli sa among kaugalingon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Amen.